Ya guys. Bahala na kay tangkong nanay. Hey guys, kapitan sa kong malugsagin yung Tagsaray suki na kung kuan mata dito. kung saan? Ramil. Akaramil na? Dili kang kuan eh. Along butil. Diyan kay hugasan lang. Hey guys, sara pud mi dere silang kisagas gakas sa pud dila. Kakas, kakas. Kakas. Maika. Nagilak ni Za? Wa maika. Nagilak ni Zale? Wa maika. Ano man nagilak man? Tukuran na kan di masandad duta ang tuan. Bunga? Napunggar na gid Ah, si Tiri ka pa ka asakay. Wala na mi di ako no paglayit na dili. Kay nadili lagi. Bawo alas 2 sa kog dogmad yati. Sagto na pud ron. Wa panggi tanaw karon sa kono pa. Alas 2 sa. Ara bang sa gagawang Manila. Ang dandanan na. Ay mo ri dare. Dara di. Kisa mo ron? Kisa na? Kuno imok. Oh, hawa sa diha. Tanawa guys. Na may hinog nay. Anang ilo na hinog sa mo na. Ala na naman. Tukuran kay kuan. Ama, mga ko dani be. Gad. Sa kana nang ilo. Ano kay sa nga ilo? Palagi na makuha. Akari di ay gamay di ah. Bawo, tanaw. Ah, ning kuha ko bahala mo masuko mo. Kaysa na ka na ilo. Asa ni kare? Ha? Ano dahan ang bunga na ni. Ala nagana gud bunga nay. Kuha ito sa kasako na ni nay. Hala gud nay. Ako lang may mamalig sa nay. Di mo na ibalik da kanang naman ni. Di ah, ako'y baligja. Di na di umpal dali mo may umpal. Na oy. Nay mo palit. Basig na nay daghang nangalata na ni sila nay. Itang tanawon nay. Hala nay di alagi nay. Ah, hilaw pa. Ala, ay, ginoo ko kada kag bungas pasyon. Manguha ko nay. Da, duha na. Manguling ko. Di. Apa? Basig nanay na nga. Kuhan dami. Oh! Dua orang gikuha. Hawa guys. Dua orang yang nakuha. Bawal makanahinog baka nili. Tanaw tayo baka nili. Hinog naman nili. Hala dabong. Dabong po mana? O dabong pa rin ni. Sorry. Kanang hilo. Papamayilo. But isa dali tita. Tita. Talaway ka no. Kaya mo gamay. Tilaw! Dali tita. Isa ba? Asa di kasaw ha? Ay, abtik ko catching jud. So eh. Tanaw ok baka tanaw hinog na ba kay magkuha pa ko. Hala, dabong dyan. Dabong? Nay, hanjag dabong. Haman. Dabong dyan. Dabong. Hala no, isayang. Dabong dyan, gato. Hinog naman good. Dyan pa. Katsukal ikaw. Hinibawi. Iwat di pod. Ay, dabong palagi na. Ah, saan na ipo na mga tataragilo. Ada di nang gubot pa magus. Agka lang hinog dahil ka nang arang kayilo na. Di apa kus nga ni dalis niagyo pag kasi nahinog. Di apa isa nagtago.
Wa gajud. Yeah, guys. Bahala na kay tangkong nanay. Manguling na ko dari, bahala na kay tangkong nanay. Yeah, guys. Uy. Ay, day, magdasa ta. Mag-contact ko, ande, kay magkuha ko, guy. Di ato ka sa highway. Aki sa. Magpasakay kag taxi. Oto ko pa ba sintiron? Asa? Mana diha, ay makalango day. Bawal mo kasi. Uji po, ang tarawag sa ako kami. Atong tawagan. Dari pa na kay unag uli arong na kay kujog. Ugon say panahon kay grabe ra bang tasag Marikina. Parang kuan na mag... Tay dira ba nag Marikina ter? Ha? Dira na sa Marikina ng taytay. Isal na. Bawal din. Siguro kung natawa daw eh. Ay, di ba susuri anak buhay pa na. Ano rin sa katuti? Hindi sana lang anak naaman sa kasi aliwas kay sura na maganda na kadya saba. Doon ko katong gabi kan napi silingan na ng karang patog kusog. Sa minuting bahay dahil lang no naman tagay mo. Putlangaw. Benda, tamahaw na mo. Namahaw na ba mo? Ang mga tao ka na nang manggilak ko kung saan naman ito yung mga tanga na Taglan! Wala pa po yung ano dito. Mayari. Tagalog na. Maya na po. Maya na po, mga manang. Umabili ba siya ng pangalan sa'yo? Oy, yung Tagalog pinagahi man. Asa pagahi ah? Asa pagahi yung Tagalog? Ano po yan? Ay, ito. Ano? Yung... Hindi, yung... Titinta ako eh. Yung... Asawa ko kayo ako sa yung bakit. Ay, siguro rin yung mga kanagdamang tangad. Pahumukay mo kuan, pahumukay mo tingog. Eh, kulis yun. Di ko lang mao. Ginahi man. Receive, ma'am. Tinatanong ko, ano? Yung... Magkano yan? 80. Ilan? Wala pa yung asawa ko, te. Ina, wala yung asawa ko dito, te. Ganyan. Ikaw ka ba? Oh. Wala yung asawa. Wala pa si ano. Wala pa siya. Kasi pa hindi po. Pero wala ka pa isang lag. Hindi ko yung mga. Matama ako sa. Tatlo yata. Ano eh, pero wala na yun. Wala nga rin mo ito na Tagalog. Ano eh? Ja guys, wa ka jud kagon taguan, pultahan na giguba jud sa kanang sa nga ni. Usog ka jud nga bawd. Dagdag na naman ninja guys. Pwede ka patinga dari guys, ulay maat jud panahon kay grabe jud sa kagba dari basta kay na presyon. Grabe mo ba ang paano? Gitang-tang mo din niya. Ako ba rin kinigamay nagdadala?
Unsa ko? Wala oy, nagtanaw mi sa among kuan, pultahan. Ha? Igo-igo ra po, di pandayon raman eh. Ilansang Ilansang na naman na, na. ilansang na na. Lansangon naman na. Kaya guys, kanon pa dyan nahitabo nga grabe ka dyan ka isog dyan, isog nagtubig dari sa among likod kay tungod siguro sa kanang kusog sa kuan bagjo. Sige na ni karon pa last year kay diri na pag minagpudyo. Di nga ni guys, karon pa ni nga dako jud ka jud bang adlok. Adlok ka jud bad liman ka gigubag portahan. So ipadot-dot ra ni namon just mga laki. Ibalingin kung ganun mo kakawak. Kaya guys, hanang ipadiktik dato nagportahan kay nilaan po gawin po isara. So po nog makaipon na may budget amo na ng butangan dana o kana gadzong nailig nga di nakahoy. Masaya angay dapat dana ibutang kanang di siya matayag dali. So naglaba ko kay kuan kanang na naghanap og labhonon. Diya kanang na ay sige ako pa na blig agbad guys, gusto gyapon pero ag panahon ni init na. Okay. So guys, kuan si Tiri de ay ito na jug Manila, anja ka nang nay. Salamat sa Ginoo kay na kuan na gud ijang pagbiyahe. Anja ka na ato lamang yampo nga unta ka nang udi nga sa maoperahan nga maadto na siya nga o na sa ibatiin. So ginoray na sayad sa tanan guys. Tanan na ginora po mo hatag ni sa og. Kay bata nga ginora di mo azo na ni ato mga gipang bati. So, kinahanglan siyang maoperahan guys. Matod pa sa doktor dari sa Bilaran. Kinahanglan na siyang maoperahan. So, matuan na siya guys. Diyan, nalipay na po ni kay nagkuha naman silang nimil na ipon naman sila. So, asa makatinga ano na nagisara kay hangis ahadyo nang giabrihag tudo, bahalag tubig ng sud basta di na maguba ng portahan. Kay magabi lisod og di na masara. Hi guys, mga andeta, kanisa itong kanon pipino ang lagana na ako may mukha andari kay nakalipat ko ni palit deko des ni Agi. Naging adlaw pipino daot naman. Tapos ahungge.
Bye guys! Mao ni among ang panood doon puro prutas ra.